Ikalimang sugo, ayaw kamo pagpatay. Exodo Kapitulo 20, versikulo 13. Tahoron og ang pinga nato ang atong kinabuhi og sa atong sikatao. Palambuon nato ang maayong kabubuton sa tanang mga tao. Tahoron nato ang kinabuhi bisan sa mga hayop. Manghinaot kita sa kaayuhan sa atong sikatao diya sa atong pagtahod sa iyang mga katungod ug ang pagpasaylo sa atong mga kaaway. Gidili ang pagpatay, Mateo 19:18. Gidili ang paghikog kung paghunos sa kaugalingong kinabuhi, kay dili kita ang tagiya sa kinabuhi. Diya sa Salmo 36:9, Uluhan 36:9, ang Diyos mo'y tinubdan sa kinabuhi. Gididaan kita sa paghubog-hubog sa ilim ng makahubog o sa mga drugas nga gidili kay walay dapit sa gingarian sa Dios. Galacia Uluhan 5:21. Gidili ang pagkamasukanon, ang pagdumot ug ang pagsulti ug masakit nga mga pulong nga nato mabasa na sa Mateo Uluhan 5:22. Sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghinganlag kuwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labang hukmanan. Ug bisan kinsa nga maingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mangiagom sa kalayo sa impyerno. Mateo 5:22. Gidili ang aborsyon kung paghuno sa kinabuhi sa bata sulod sa tagwangkan sa inahan. Gidili usab ang euthanasia kung gitawag og mercy killing kung sa Bisaya pa pagpatay sa kaluoy. Gidili ang pagdumot, panghulga, pagpanimalos o pagkikiaway. Gidili ang iskandalo. Kining iskandalo mao'y pulong kung buhat nga arang magapahigayon sa sala. Ug dinhi sa Pilipinas ang gitawag og EJK, extrajudicial killing. Gidili ka na sa ikalimang sugo. Amen.